Daghang salamat di sa naghatag ani. Kinsa man kang naghatag ka, daghang salamat. Yo, what's up mga kapobre, maing buntag adlaw Martes. Trabaho na sa mga kapobre. Sakay ta truck kay lahi may kuan. Lahi may Kalamban. May trabaho na mo nitong wala pa na kuman. Amo tong humnon ron. Sakay ta sa truck ron. Morning truck mga kapobre na yung mga karga. May kargang mga tiles. O guban pang mga delivery. Kita lang tos Kalamban mga kapobre. So at sa mga kapobre, hapit may maabot 2,000 katuyok sa ligid, abot na. At sa mga kapobre, naabot na ta sa atong destination. Mga na diya. So manaog sa ta, manaog. Mga kapobre na tas sulod mga kapobre, mo niya itong trabahoon ron mga kapobre. Kita taon niya kay magsugo ng trabaho, mag-charge ako kay lubat. A few moments later. Yo, what's up mga kapobre, may udto, naniudto na rin ko mga kapobre. Ako cellphone ako lang gigamit bisag wala pa ng puno. Buwan na itong ano mga kapobre. Itong trabaho mga kapobre para sa cashier. Gi-repaint niya, gi-dag cover, plastic cover. Ayong tag paniudto. Paniudto taninyo diha kisama yung pay paniudto. Dito sa gawas mga kapobre na kuha ta UC sa ta. May oras alas 12:20 pa. Mga UC tong tagamay maling sa trabaho. Relax ang lawas ba. Nagital taon niya. A few moments later. Sa mga kapobre, naabot na mi dire nya. What mi sa oras? Going out alas 5. Uy, ang time na mga kapobre. Kuha ta sa tong bag dire. Op, ya. A few moments later. Yo, what's up mga kapobre? Naabot na ta mga kapobre. Abot na ta sa tong balay. Okay mga kapobre, na ano to sa mong balay nga payag. Muni mong balay nga payag dire mga kapobre. What's up mga kapobre? Mag-ilis ta mga kapobre ha. Istorya karon to taon ninyo tanan. Okay mga kapobre, humana tag-ilis mga kapobre. Stilan. Adi naghatag anihag bugas mga kapobre. Daghang salamat di sa naghatag ani. Kinsa man kang naghatag ka, daghang salamat. Mahal ni maka para sa ngutang kang busnante. Di na ko tas-on ni akong vlog mga kapobre kay minugbo ra na diha kamon lay bahalag sabot. Kay kanang tanang vlog nako puro ra gina pinubre gitaon. Di na ko tas-on akong vlog kay napokoy buhaton sa atop namo. Kuhaon ako tong gipang banting nako sa bagyong oring. Yung mga PC ug katong kahoy dos baba ug patong. Hindi lang kutob. May hapon yung tanan. God bless.